Sa Western Mindanao Conference, mga ministro sa natad na nagtigom alang sa paghiusa o sa katuyuan. Alang sa detalye, aniya si Kapaglaom kay Hesper Serra. Gikan sa 62 ka mga distrito sa tibuok kaumahan sa Kasadpang Mindanao, uban ang mga junior pastors naghiusa sa usa ka mahinungdanon nga panagdagbo sa mga magbubuhat sa mismong buhatan sa syudad sa Ozamis niadtong January 31 ug February 1, 2024. Si Pastor Henry Croy Gaid, kasamtangan nga Ministerial Secretary, mingabli sa maong panagtapok sa pagsugod sa maong katiguman diin iyang gidasig ang mga isig ka magbubuhat sa pagpabilin nga mainiton sa pagministeryo pinaagi sa gasa sa pagpaminaw. Masudong sa mga panagway sa mga magbubuhat ang katagbawan sa pagpaminaw isip resulta sa maong pagtawag sa unang pakigsalmot taliwala sa mga administrator o mga magbubuhat sa nasangpit nga kaumahan. Human nga ako na paminawan kining bago mga impormasyon kabahin nining unang workers meeting din sa Western Mindanao Conference sa tanan nga pastors din sakop sa Western. Dunay bag-o nga mga hagit alang sa bag-o usab na ako nga assignment. So, para nako excited ko nga mo hatag o mopahat sa mga kaigsunan og makigtagbo kanila alang nining bag-o nga mga impormasyon kansang maghatag kanila sa pagpatubo espirituhanon ug mao kini ang pinakaimportante alang kanamong pastor nga kami makita usab ang mga kaigsunan nga motubo uban kanamo diha sa pag-alagad sa Dios hangtod sa atong pagbalik o sa pagbalik sa atong buhay nga Dios. Kung manginaot nga kining mga pamaagi nga amo nadungog karon mahimo usab kini epektibo nga galamiton alang sa pag-ekwipo o pag-equip sa ato nga mga kaigsunan ilabi na gyud sa pagpadayon sa pagkamadasigon sa buhat sa Ginoo. Sa ilang pagbalik-balik sa ilang tagsa-tagsa ka mga distrito o iglesia, kini nga mga ministro nagdala sa ilang commitment to make 2024 a year of transformation and renewal. Ug sila nasangkapan sa hugot nga pagtuo, kaluoy ug dili matarog nga determinasyon, sila magabarog nga andam sa pagdanag sa dalan padulong sa mas hayag nga ugma. Kini si Kay Hesper Serra alang sa Mispa Live News and Commentary.